Hallelujah. So this morning, atong pagkahisgutan, nasayod ko nga matag-usa nasayod na yun ani kay mao man ni siya ang basic yun sa diha nga mosunod ka na kang Ginoong Hesukristo. Amen. So kani ako pang-remind na lang ni para at least dili gyud nato malimtan. Amen. So this morning magisgot ta may tungod sa water baptism. And why it is so very important to us. Ang water baptism, ako ni kanunay usahay magtudlo ko, ako gyud ipahibalo nga dili na siya membership sa church. Amen. Magpabautismo ko kay para mahimo kong membro sa simbahan, dili na siya mao. Gani na ako'y na istorya si Cesar dito sa Coronon na apoy lain nga mga grupo dito nga naghimo gyapon og water baptism, daghan kaayo pero tungod sa 5 ka kilong bugas, dili na siya mao ang water baptism. Ang baptism dili sohol, dili bayad ug dili paliton. Kung dili mao ka na ang imong decision sa imong pagsunod sa Dios. Amen. Ang baptism po dili po na siya suon-suon or sunod-sunod. Okay, silang grupo magpabautismo naman, muapil na lang ko para at least dili po na siya ingon ana. Nakainomdom ko last Monday, nagtabi mi nila brother, may tungod sa water baptism, kana lagi magsunod-sunod, bas unsoon. Nga, katuhubog man to, ni suon, saan sa maning naglinya dire? Na may naglinya, padulong sa dagat, apil po siya og linya, hubog man, hubog. Nga karon pag abot niya dito sa nagbautismo, niya na po ito nagbautismo nga, nag-apil-apil nga hubog man eh. Pero giapil gyapon sa bautismo, gipailalom sa tubig. 20 seconds. Pag abot, pag tungha, gipangutan na siya, nakita ni mo si Jesus, siya wala. Gibalik na po, gitaas-taas, 30 seconds. Pag tungha, kita ni mo si Jesus, siya nga, isugurado, ragyod ni mo nyo be, huwag naaba sa ilalom, hapit na kung mamatay ba? Oy, tuslom na po. Gitaas-taas, diabot na siguro hapit 50 seconds. Pagtungha, nakita ni mo si Jesus, siya okay na. Okay na. Dali-dali siya gawa sa tubig kaya basig mamatay. Dili ingon ana ang baptism. Amen? Dili po na siya ipamugos. Dili po na siya pinugsanay. Ayaw ka pressure. Sige na, bautismo, ayaw. Dili na siya pinugsanay. Imo ng desisyon. Amen? Ang bautismo sa tubig, dili lang kini siya simbolo. Kung dili katumanan ni sa imong pagtuo ngadto sa Dios. Amen? Kung dili nato masabtan ang kaimportante sa water baptism, makasimba gihapon ta, pero kulang ta sa kahibalo, bahin sa atong pakigiusa kang Ginoong Hesukristo. Amen? Sa physical nga pananaw, atong makita ang water baptism, adunay tubig, alangan naman og walay tubig. Tama? Tapos makadungog ta sa pipila nga mga pulong mahitungod sa bautismo, ug mubo nga pagampo. Pero sa espirituhanon, usa kini kadakong butang alang sa Dios. Hallelujah. Amen? Alang nato, murag dili kayo siya importante. Pero alang sa Diyos, usa kini kasugo ni Ginoong Hesukristo. Jesus said, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Alang nato, mura lang siya baston. Mura lang siya sungkod. Mura dili kayo importante. Sama sa sungkod ni Moses. Pero gigamit kini sa Dios aron sa pagtunga sa dagat. Sa diha nga gipataas ni Moses ang iyang baston, God divided the sea, making a way where there was no way. Alang nato, simple lang. Pero gamiton sa Dios sa dako nga pamaagi. Sama lang sa bato nga dili importante sa mata sa tao. Pero alang kang David, gigamit sa Dios aron sa pagpildi o pagpatay kang Goliath. Hallelujah.
The power of baptism is not in the water, but in the God that uses it. Thank you, Lord. Amen. Simple lang kayo, alang na to. Simple lang ba alang ninyo? Simple lang kayo. Pero alang sa Diyos, kini nagpamatuod og nagpakita nga tinuod kita na hiusa kang Ginoong Hesukristo. Palakpakan nato ang Ginoo. Hallelujah. Roma 6:3. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Dili ang tubig ang naghiusa nato kang Ginoong Hesukristo. Ang atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ang atong pagkikiusa kaniya. Amen. Ang bautismo mo ang public declaration nga ikaw tinuod nga niusa kang Ginoong Hesukristo. Sa Roma 6:4, tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyahang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab angay nga makinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Sa pagbautismo kanato, taminaw mo, wala lang kita gipailalom sa tubig. Nagpasabot kini nga gilubong kita uban kang Kristo og nakaambit sa iyang kamatayon. Og ingon nga si Ginoong Hesukristo na banhaw pinaagi sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab na banhaw sa espiritu og nakabaton sa bag-ong kinabuhi. Amen. Hallelujah. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old life is gone. And God has made us new. Hallelujah. Glory to God. Gilubong na ang daan natong kinabuhi. Inom katapad, gilubong na ang daang kinaiya. O gibanhaw nga adunay bag-ong kinabuhi uban kang Kristo Jesus. O karon ang iyang kinaiya makita na sa imong batasan. Ato bang nasabtan? Kaniadto naatay madungog nga moingon pagkawala ni mo'y batasan. Tama? Pero karon ang imong batasan nagpakita na sa kinaiya ni Ginoong Hesukristo. Kumusta imong batasan? Hallelujah. Roma 6:5. Kay kung nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhaw na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kung nahiusa kita sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo, nahiusa usab kita sa iyang pagkabanhaw. Mao nga ang atong kinabuhi karon human sa bautismo, dili na alang sa atong kaugalingon. Alang nagayod sa Dios. Amen. Galatia 3:27. Galatia 3:27. Kitang tanan atong dunganon pagbasa. Amen. Sige. Ibunyagan kamo aron may usa kang Kristo busa nakaambit kamo sa hinay lagi. Kusga daw usab. Gibunyagan kamo busa nakaambit kamo sa kumusta ang imong kinaiya? How is the way you live? Your life is a message to all people. Amen? Mailhan nga Kristohanon ka, dili lang na sa imong pulong. Pati usab sa imong mga buhat. Sa imong mga desisyon, pati sa imong pamatasan. Kung ang pulong gani nimo, dili mo haom sa imong pamatasan, unsay tawag ana? Uy! Hipokrito. Nagpakarong ingnon, nagpakitang tao. And Jesus is against hypocrisy. Basahon na to sa Matthew 23:27 sa EPSD. Matthew 23:27. Alaot kamong mga magtutudlo sa kasuguan og mga Parisiyo. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakarong ingnon lang. Nahisama kamo sa mga lubnganan nga gipintalan og puti og matahom tan-awon sa gawas. Apan ang sulod labihan kabaho og pulos lang bukog sa patay.
Sa 28, nahisama gayud kamo ni anak kay kung tan-awon kamo sa mga tao, murag husto man ang inyong gibuhat. Mura man og nindot kaayo mo tanawon. Perfect. Apan ang tinuod, pulos pagpakarong ingnon lang o kadaotan ang sulod sa inyong kasing-kasing. Grabe. Kumusta ang imuhang ang pulong o ang imong pamatasan sa imong pagsunod sa Diyos? Kung aduna kay problema, kumusta man ang imong pag-react? Kumusta man ang imong mga desisyon? Kumusta ang imong pagtratar sa mga tao? Kung tinuod gani nga nahiusa ka kang Ginoong Jesucristo, ang dating kinaiya, gilubong na. O ang makita sa imong kinabuhi, kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Amen? Hallelujah. In baptism, you step into the story of Jesus Christ. And His life becomes your life. Amen? Mateo 3:16. Sa Mateo 3:16. Human gayod sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga may paubos daw sa lampati ug mitugdong kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pagayo. The voice of God the Father spoke at Jesus' baptism, saying, kini ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Og tungod sa atong pakighiusa kang Ginoong Hesukristo pinaagi sa water baptism, ang iyang kinabuhi nahimo natong kinabuhi. Amen. Og ang pulong nga gikan sa Amahan mausab nga pulong nga atong nadawat. Amen. Og sa pagawas nato sa tubig gikan sa baptism, ang pulong sa Diyos nag-ingon, kini ang akong pinanggang anak nga nakalipay pag-ayo kanako. Amen. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord. Mao nga iyang bag-uhon ang imong huna-huna, ay imong pamatasan aron ang imong kinabuhi makapalipay pag-ayo sa Diyos. Iyang hulmahon ang imong tibuok kinabuhi. Sumala sa iyang kabubuton aron nga magkinabuhi ka matag adlaw nga makapahimuot kaniya. Palakpakan nato ang Ginoo. Amen. Mao na nga ang kanunay nga mapasidunggan sa atong kinabuhi, dili natong kaugalingon, imong katapat dili na imong kaugalingon. Ayaw ipanghambog imong kaugalingon. Amen. Kung dili ang imong ipanghambog si Ginoong Hesukristo na. Hallelujah. Amen. Mao na kung naay mo pasakit nato, mo pahiubos nato, mulibak nato, inom katatpad pasagdi. Amen. Hallelujah. Patay na o gilubong na ang ato ang dating kinaiya. Gilubong na ang ato ang kinaiya nga mubalos dayon. Tama? Gilubong na atong dating kinaiya nga masuko dayon. Pero ayaw kawa ha, ayaw kawa. Gilubong na atong kinaiya kaniadto nga dali kay mangluod. Og tungod sa pinaagi sa gahom sa Dios nakabaton gyud ka og bag-ong kinabuhi gikan sa Ginoo. Ingnon mo katapad bag-o ka nang binuhat. Hallelujah. Ang bautismo sa tubig dili lang kini tradisyon o ritual. Mo ning akong gingon, usa kini sa pagtuman nga nagagikan sa tinuod nga pagtuo. Og ang pagtuo nagsugod usab ka na sa imong pagdawat og sa imuhang pagsabot sa pulong. Og ang pulong mao si Kristo Jesus. Mao nga ang pagpabautismo alang lang kini ngadto sa mga tao nga mituo kang Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Buhat 2:41. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe og nagpabunyag, mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutod ni atong adlaw. Amen? Wala sila magpabautismo aron motuo. Mituo sila una og tungod silang pagtuo, nagpabautismo sila.
Amen? Baptism does not make us believers. Amen? It is the response of those who already believe. Sa Buhat 2:42, ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsandurot uban kanila ug pagpakigsalo sa pangaon ug sa mga pagampo. Pagpakigsalo sa mga pagpangaon. Gibuhat na to na. Sa pagampo sa matag usa ato nang ginabuhat. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Ang Ginoo nagauban gyud sa atong pagpangalagad. Hallelujah. Amen. Buhat 8:12. Apan sa dihang midawat na sila sa mensahe ni Filipi, may tungod sa maayong balita sa paghari sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo, sila mga lalaki ug babae gibunyagan. Basta mituo ka. Kung si kinsa man ang wala pa sa water baptism, kung mituo ka nga si Ginoong Hesukristo sa imong kasing-kasing, kinahanglan moadto gyud ta sa water baptism. Human nasabtan sa yunoko ang pulong sa Dios, nagbunga kini og pagtuo. Ug ang pagtuo midalang niya ngadto sa pagpabautismo. Ato mabasa diri sa Buhat 8:26. Buhat 8:26. Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Filipi. Lakaw ngadto sa habagatan dito sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana anaa sa diserto. Sa 27, busa milakaw si Filipi ni adtong higayon na may usa ka yunoko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya ka sinaligang opisyal og tinugyanan sa mga bahandi sa Kandasi, ang reyna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Adunay usa ka yunoko. Amen. Nga taga Ethiopia, mipauli siya ngadto sa ilahang nasod. Pero sa ilahang pag-uli, na siya gibasa nga libro nga sinulat ni Isaiah. So tiyanta mo sa tinuod, layo pod ang iyang pagbiyahe. Dili man pareha atong Queen of Sheba, katunga siya sa kalibutan, di ba? Nga ni ato kang King Solomon kani dili man siya katunga pero layo gyapon. Gikan sa Ethiopia padulong sa Jerusalem naa sa mga 4,000 kilometers. 4,000. Digos to Davao, butang lang tanama nasa mga 60 kilometers. Digos to Davao. Pag abot nimo sa Davao, balik ka sa Digos, ang imong gilakaw naa na sa mga 120 kilometers. Nga ang giingon diri 4,000 kilometers. Sa ato pa Davao balik-balik ka, nasa 67 ka balik-balikan, makaabot na ka sa Jerusalem. Nagkarwahe, wala nagbas. Niadto siya dito sa Jerusalem aron sa pagsimba sa Dios. Ug wala pa gyud siya nahimutang sa pag-uli niya. Nagbasa pa gyud siya sa balasahon nga gisulat ni Isaiah. Sa verse 29, ang Espiritu Santo mingon kang Filipi, adtua og abayi ang karwahe. Kabalo mo, kini nga mensahe nagtudlo nako nga ang kaluwasan dili aksidente. Ang kaluwasan dili tsamba. Dili kini makita sa mga tao sa tawhanon lang nga paagi. Kundi giplano o giandam gayud kini sa Dios. Hallelujah. Amen. Aduna giipadala ang Ginoo aron imong masabtan ang iyang pulong. God did not send an angel to preach. God sent a man. Amen? Hallelujah. Ang pagsabot sa pulong nga imong mabasa sa Biblia, nag-agad na sa gahom sa balang espiritu. O wala kay tinuod pagsabot sa pulong, ang imong pagtuo dili lig-on. Amen? O samtang ang yunoko nagbasa sa libro sa sinulat ni Isaiah, gipadala sa balang espiritu si Filipi. Aron ipasabot ang hustong kahulugan sa iyang gibasa. Amen? Sa verse 30 sa Buhat 8, busa midagan si Filipi ngadto kaniya ug nadunggan niya
ang yunoko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Unya, nangutana kaniya si Filipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Grabe ang pagsakripisyo sa yunoko. Dili basta-basta. High rank official. A powerful and religious man. Grabe iyang gibuhat ngadto sa Dios. Tapos na iniingon, nakasabot ba ka ana imong gibasa? May na lang wala maingon, kinsa man ka. Taas ko granggo, utukan, imo kong panguton ana. Uy, kabalo mo, gipaubos niya yung kaugalingon. Iyang gipili nga magpaubos aron makaila pagyod sa Dios. O gusto niya nga maangkon niya sa hingpit si Ginoong Hesukristo sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Amen. Sa verse 31, sa buhat 8, ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot ni ini kon walay motudlo kanako. O iyang gipasakay si Filipe sa karwahe o gipalingkod tupad niya, dali. Ganahan kayo ko ana. Gusto kayo ko maminaw. Hallelujah. Pero di rin ako nakita nga pwede di kang musimba, pwede kang mangalagad, pero wala ka pa makaila sa matuod ng Diyos. Amen? Kung dili nimo masabtan ang pulong nga mao ang anak, walay si bisin kinsa makaila sa tinuod amahan. John 10:13, ingon si Ginoong Hesukristo, ako ug ang amahan usara. O dili ka usab makaila kang Ginoong Hesukristo kung wala ka magiyahi sa balahang espiritu. Our God is 3 in 1. 3 persons in one God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ang tinuod, nagsimba sa matuod nga Diyos katong mga nay relasyon kang Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Kinahanglan ato ng masabtan. Mao nga ang yunoko gusto yung masayod kung sikin sa tong iyang gibasa. Kaya kung masayod siya kung sikin sa to iyang gibasa, at least makarelasyon siya sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Thank you, Lord. Ang relihiyon, nagdala nato ngadto sa klase-klaseng pagtulunan. Apan si Ginoong Hesukristo nagdala nato ngadto sa maayong relasyon sa amahan. Hallelujah. Buhat 8:32. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon o sa nating karnero nga dili gayud mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Di ba ang iyang gibasa libro man to saan sa Isaya? Mabasa nato na sa Isaya. Isaiah 53:7. Mao gyud nga pulong ang iyang gibasa. Bisa gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo. Nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawanan ug sama sa karnero at tubangan sa mualot kaniya wala gayud siya timik. Kini nga bersikulo mao ni ang gipurpisay mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Nga gitudlo ni Filipe ngadto sa yunoko. Wala siya, sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon. Wala siya misukol. Amen? Iyang gitugyan ang iyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Iyang giantos ang kasakit. Hallelujah. Alang kanato. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Ang iyang gibuhat, iyang gisunod ang kabubuton sa amahan. Tungod sa iyang pagigugma sa atong kinabuhi. Verse 33. Gipakaulawan siya o gikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan kay ang iyang kinabuhi din sa yuta natapos naman. Ay, paminaw mo. Importante kayo. Sa pagdakop ni Ginoong Hesukristo, aduna siya gahom aron mapanalipdan niya ang kagalingon. Amen? Pero wala niya buhata. Wala siya misukol, dili bot pasabot kay huyang siya. Gipili niya
ang plano sa amahan kaysa comfort nga naa diri sa kalibutan. Siguro tanaw sa kalibutan na pildi siya, pero alang sa Dios ang tanan nga mitukan niya nagmaninaogon. Hallelujah. Sa verse 53 sa Mateo 26, wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang? Sa Mateo 26:53 ato basahon na, wala ka ba masayod nga makahimo ako sa pagpakitabang sa akong amahan? O ipadala dayon niya kanako ang kapin nga napulog duha ka panon sa mga anghel. Ngabi no? Makapangayo dayon siya og more than 12 legions of angels. Alang nyo pila manakabok ang usa ka legion. Pila? 6,000 ka mga angels. Nga kay more than 12, butang na ta sa 12. Times 12 na to ang 6,000 mga pila ka buok. 72,000. Pwede ang Diyos makapangayo dayon sa more than 72,000 ka mga anghel katong sa para labanan siya sa mga tao nga midakop niya. Pero kung basahon nimo sa 2 Kings, grabe ba? Basahon nimo sa 2 Kings 19:35, ang usa ka anghel ni patay sa 185,000 ka mga bantugan nga mga sundalo. Usa ka anghel. Unsa pa kaya ang 72,000 ka mga anghel? Paminaw mo. Pwede niya nang buhaton pero wala niya nagibuhat. Gani si Peter palang gani nakatanggal man gani sa dalungan ni Malko. Ha? Tungod sa iyang emosyon, iya ding labit tong iyang sundang giana dayon kay dili siya gusto nga dakpon si Jesus. Putol. Pero ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo iyang gibalik na ayo. Si Peter iyang gibuhat tungod sa iyang emosyon, si Jesus iyang gibuhat tungod sa kabubuton sa amahan. Jesus had the power to stop the cross, but he chose the plan of God alang sa atong kaluwasan. Thank you, Lord. Hallelujah. 54, Matthew 26:54. Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon nga kinahanglan mahitabo kini. Sa 55, unya miingon si Jesus sa mga tao, tulisan ba ako nga nagdala pa man kamog mga espada o puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako dito sa templo apan wala ako niyo dakpa. Sa 26, apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an ug nanagan. Dili pipila ang gingon tanang tinun-an nanagan. Dagang mga Kristohanon nakabalo na sa kamaturan, gamay lang problema na miya sa pagpangalagad. Pagkagamay sa pagtuo. Ilang gipili ang comfort diri sa kalibutan, wala nila gipili ang gasa nga magkinabuhi nga walay katapusan dito sa gingharian sa Dios. Mao nga akong pag-ampo ug akong pag-encourage ang matag usa nato karon nga nasayod ta sa kamaturan, magpadayon gyud ta hangtod sa iyang pagbalik. Hallelujah. Amen. Mateo 8:34. Buhat 8:34. Ang opisyal mingon kang Filipi. Sultihi ako kung kinsa ang gisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon? Ulain ba? Sa 35, busa gisaysayan siya ni Filipi sa maayong balita mahitungod kang Hesus sugod gayod ni ining bahina sa kasulatan. Ang pagtuo dili igo. Dili siya mahimong lig-on kung dili nimo masabtan ang ebanghelyo sa Dios. Pareho sa usa ka yunoko. We can be religious, faithful, diligent, pero ang tanan dili mapuslan ug wala ta makasabot sa pulong sa Dios. Kay kung makulangan kita sa atong pagtuo, sultihan ta mo sa Tinoo, dili yung kakalahutay o dili yung ka magdugay sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Paminaw mo, gigamit sa Dios si Filipi aron sa pagduol sa yunoko ug matudluan sa pulong sa Ginoo.
gigamit niyong pastor aron sa pagtudlo ninyo bahin sa pulong sa Dios. O kamo gigamit usab aron sa pagtudlo ngadto sa mga wala pa makaila sa Ginoo. Kitang tanan gamiton sa Dios. Ingnon mo katapat gamiton ka sa Ginoo. Thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Human masabti sa yunoko ang pulong sa Dios mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Nagpabunyag tayon siya. Verse 36 sa buhat 8. Og samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig. Og ang opisyal mingon, ani may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan. Hallelujah. Sa dihang iyang nasabtan ang pulong sa Dios, wala siya mangitag sa lapi. Wala siya mangitag panalangin. Wala siya mangitang milagro. Nangita siya tubig aron mabautismuhan siya. Amen? Ang atong pagsunod sa Ginoo dili lang sa lapi, dili lang panalangin. Kinahanglan mahiusa gayud kita kang Ginoong Kristo. Kung si kinsa siya mausab kita. Amen? Kinahanglan nga mudaog usab kita kay siya nagbinanaugon. Hallelujah. Plakpakan nato ang Ginoo. Thank you Lord. Sa verse 37, mitubag si Filipe kaniya. Mahimo ka ng bautismuhan kung kinasingkasing gayud ang imong pagtuo. Miingon ang opisyal, oo, nagatuo ako nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. Kung kinasingkasing ang imong pagtuo. Hallelujah. Paminaw mo, si Ginoong Hesukristo nagpabunyag, pinagi kang John the Baptist. Amen? Kung gusto kitang musunod kang Ginoong Hesukristo, siya nagpabunyag, kita usab magpabunyag. Pinagi sa tubig. Hallelujah. Verse 38, busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe og silang duha na naog og miubog sa tubig og gibunyagan siya ni Filipe. Amen? Ang imong pagtuo, dili gyud na makapugong sa pagbautismo sa tubig. Buhat 22:16 sa APSD. Buhat 22:16. Busa ayaw na pagdugay. Amen? Tindog, pagpabautismo og tawag kaniya aron pasayloon ang imong mga sala. Amen? Kinsa man ang mituo sa kinasingkasing nga si Ginoong Hesukristo anak sa Dios. Kinahanglan nga magkinabuhi kita sa mga kita nahiusa kang Ginoong Hesukristo. Amen?